Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Ang puloy-anan usa ka tulunghaan. Ug atong teksto makita sa Proverbio kapitulo 22 bersikulo 6 nga nag-ingon: Bansaya ang bata diha sa dalan nga iyang pagalaktan. Ug bisan kun siya magatigulang na, siya dili mobiya gikan ni ana. Ang puloy-anan mao'y usa ka tulunghaan diin ang mga bata pagatudloan alang sa mas taas nga edukasyon. Ang amahan ug ang inahan kinahanglan maghimo og desisyon sa pagka-magialamon, magagawi ako sa akong kaugalingon sa dalan nga hingpit. Sa hingpit nga kasing-kasing magalakaw ako sa sulod sa akong balay. Psalm chapter 101 verse 2. Ang mga ginikanan maong unang mga magtutudlo sa ilang mga anak ug pinaagi sa mga pagtulunan nga ilang gihatag, sila moingon man ang ilang mga anak. Maedukar samtang ang mga ginikanan maghalad sa ilang kaugalingon, lawas, kalag ug espiritu sa pagbuhat sa ilang tahas nga gihatag sa Dios. Ang Ginoo mutudlo kanila sa mga bililhong mga pagtulunan, magahatag kanila og maalamon nga mga pulong nga isulti ug matabangan kanila sa pagkita ug pag-ilog ug paggalahotay ilalom sa mga hagit. Kita nagkinahanglan og mga balay nga gilibutan sa balaang espiritu. Ang mga pamilya nga wala makabig mao ang labing lig-on mga alyado ni Satanas. Ang mga sakop niini mulihok nga supak sa Dios. Ang ubang mga ginikanan mapintas, masumbungon, mahipatason, samtang ang uban walay pagtagad og hilabihan ka mapatuyangon, samtang ang uban dili magtagad og magpasagad. Nga magtugot sa ilang mga anak sa pagsunod sa dalan sa pagkadili masinugtanon hangtod nga sila mubuhat og daotang mga butang. Ang maong mga ginikanan nanginahanglan sa pagbati sa pagpausab nga gahom sa Dios, pinaagi sa paghatag sa dalan sa kasuko ug pinaagi sa hakog nga walay pagtagad. Wala nila gipahaom ang ilang mga anak niini nga kalibutan ug sa umalabot. Ako nagsulat niini ngadto sa mga ginikanan, taliwala kanato tungod kay gitingungha ko pag-ayo nga sila sa magkakat-on ug magtudlo sa ilang mga anak sa matahom nga mga leksyon nga gikinahanglan atong makatunan dinhi sa yuta sa dili pa kita makasulod sa langit. Diha sa matag butang kinahanglan mangutana kamo sa inyong kaugalingon. Sa unsa nga paagi kini makatabang sa akong mga anak sa pag-andam alang sa mga mansyon nga gipipara ni Kristo aron puy-an ni adtong nahigugma kaniya. Sa diha nga ang buhat diha sa eskwelahan nga puloy-anan matapos na sa ingon, ang mga pamilya magdala ngadto sa simbahan ug usa ka halangdon nga pagka manggihatagon nga ang langitnong mga manulunda malipay sa pagbilin didto. Ang mga kasing-kasing putlion ug hinluan nga mahaom alang sa pagpuyo
ni Ginoong Hesus. Hupti si Kristo at ubangan sa inyong mga anak, pinaagi sa pag-awit ug mga awit alang sa iyang himaya. Pagpangita kaniya pinaagi sa pag-ampo ug pagbasa sa iyang mga pulong, aron nga siya mahimo nga daw usa ka anaa kanunay nga bisita ug madala sa hilabihan nga pagkasuod ngadto kaniya nga sila muginhawa sa iyang espiritu. Bation nila ang usa ka pagbag-o nga relasyon ngadto sa usag-usa diha kang Kristo. Magampo ta mga kapaglaom. Among Dios nga libing gamhanan, Amahan sa itasan sa mga langit, salamat kaayo sa mga panghimangno nga imong gihatag kanamo karon nga kabuntagon. Salamat nga ang amo ang panimalay mao ay ang tulunghaan alang sa among mga kabataan makakat-on diha kanimo ug alang kanimo. Salamat nga ikaw magagiya sa matag ginikanan, magabukbuk kanila sa imong pinasahi nga panalangin, nga magiyahan ug nga mahatagan sila langitnon nga kaalam samtang sila magatuto sa ilang mga kabataan. Ikaw mahimong sentro sa matag pamilya, gugma pakigdait maoy mo hari niini ug nga sa duol nimo pagbalik kaming tanan maghiusa sa paggunitay ug magatagbo sa among manluluwas. Kini among ginaampo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.